name of the Father. Ang kitang lakaw uban kaniya, hinaot na ako niingon siya. Hugot na pagsalig o patuo. Ang karusa sa pagkampo sa Kanaman Setsimani is sponsored by the D family, pinaagi ni Mrs. Esther D. San Pedro Apostol. Si San Pedro Apostol, gitawag ni Jesus aron mahimong mangingisda sa mga tao. O giusab ang ngalan niya ngadto sa Pedro, nga nagpasabot og bato. Tungod kay siya nahimong lig-on nga pundasyon sa simbahan. Ang karusa ni San Pedro Apostol sponsored by the Noynay family, o Jesus di Pasensya, maong ang pagtanaw ug ang paghanduraw sa kinabuhi ni Jesus sa dihang siya nag-antos alang sa kaluwasan sa katawhan. Sumala sa tradisyon, kini nga imahe o titulo nagpunting sa iyang kasakit, pag-antos sa krong. Kini usa ka kapanahon alang sa pagkamapailusanon. O Santa Maria Magdalena, usa ka tinuntan ni Jesus, nga nailahan sa iyang pagtuo, pag-alagad o dakong gugma sa Ginoo. Gikan siya sa usa ka lungsod sa Galilea, o nailahan nga nakasinapit siya. Si Jesus of Nazareth, o Jesus Nazareno, mao ang anak sa Dios nga ipadala sa kalibutan, aron magtutlo sa kamatuoran, magpakita sa gugma, ug magluwas sa katawhan gikan sa sala. Natawo siya sa lungsod sa Nazaret, nagpuyo na matinud-anon, nagtutlo sa pag-ampo, pagkamapailusan, nailhan siya sa pagbuhat o mga milagro, pagpangayo sa pagkabaryo, apan nabanhaw pagkahuman sa tulong kaadlaw, nagpamatuod sa ilang dahon o pagkadiyos. Ang kinabuhi ni Jesus Nazareno sa ilang naon, gamit ang usa at anakton, o ang iyang naon, nagpabilin o marka, ugma sa Ginoo, o naisog sa pagtabang. Sa Kwaresma, ang Santa Cruz ay may espesyal na kahulugan sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Ang cross nagtimaan sa dakong sakripisyo ni Jesus alang sa kaluwasan sa katawhan. Sa panahon sa Kwaresma, pinapahinuod ang atong kakampo, paghinunson o pagpuasa, aron atong masabtan ang kahulugan sa iyang pag-antos o kamatayon sa cross. Ang Santa Cruz mahimong sentro sa debosyon, pinaagi sa pagtanaw, paghalad o pag-aktibar sa mensahe sa cross sa atong kinabuhi. Si Saint Mary Salome o Santa Maria Salome, usa sa mga sumusunod ni Jesus. Nailhan siya siyang pagkamatinud-anon o gugma sa Ginoo, o uban sa mga babae. Bitabang siya o nagsuporta sa mga ministeryo ni Jesus. Siya usa sa mga babae na unang bibisita sa lubnganan, pagkahuman sa pagkabanhaw ni Jesus. Pagkahuman sa pagkabanhaw ni Jesus. Siya ang nagsulat sa Gospel of John, uwan pang sulat na nagtutlo sa gugma, pagtuo o paglaong sa Diyos. Tungod sa iyo